3 hours or 12 hours? 3 hours raw. Anong 3 hours man? Kaya mo rin makaya simong lawas. Yes. 12 hours di ay. Beta. Hanguson. 12 hours. Matulog ka matulog. Matulog. Iwawa sa hangos di. Matulog manggod. Galinog sa inyo sa dili. Oo, lisod sad. Kapila. Kuan, kaupat Kaupat. sa So nakaupat na ka. Hoy, linog. What if crush kas imong crush unsay buhaton nimo para magkamo? Balasan. Ibaton nimo. Mut na wala. Kasi magkamo. Kabalo? Wala. Wala kay crush. Naa. Pero dili man kanya crush. Quick advice mo para sa mga tao para mas mamayo pa sila modala. Kuan kanang ay sa unsa man siya sa relasyon? Sa relasyon. Ano kaya ginawa ba? Sa kada ko ang ulo sa imong tambutso. Gesture pag Kaya yan sir mga ani. Jut. Dili juts ka. Ulo naman ka. Ang ulo. Ani. Mga inana, gamay mo kayo. Man na may sulod. Man na may sulod. Muna kada ko. Mga tago sa likod. Asay masyada ipagawas or ipasulod? Masyado kong Masyada kong ipasulod. Anong ipasulod man? kaya kung ipasulod mong good, mas lamig. Nasudlan na ba kas ako dala pa? Wala po yun. Wala po. Leon ka, SD or Oyab? Uyab. Oyab. Hari ka Oyab. Wala pud. Wala kayo Oyab? Wala. Seryoso? Wala lagi. Oyab gid yung pilion. Oh, Kay wala kayo Oyab. wala sad. Wala gid kayo Oyab. Wala lagi. Gaba. Ibalik-balik lang na ako para masakitan ka. Adi ka sa yaha, pero adik po sa uban, sa ibato nimo. Uban? Oh, sa ibato nimo kung adik ka sa lain. Magparaya lang ko. Parayan na ka. Okay, yaman ang kagustuhan. Ikaw lugar. Kung asa siya masaya, masaya na lang po ko. You are the reason why I'm still hanging on. 'Cause you are 3 hours or 12 hours? 12 hours. Anong 12 hours man? Para Para malingaw. para malingaw. 3 hours di ay. Bitil. Kanang kulang na sa oras. Kulang sa imo ha. Yes. So mahilig ka sa mga kanang pangmatagalan. Nag-anak. Naka-trail ka. Yes. Manyak kid ka. Pag yung gwapo gwapo ba ng gusto sa ibato nimo? Ang gwapo po diyan Oh, paano pag yung nagustuhan nimo na gwapo gwapo ba yung gusto sa ibato nimo? Wala mo giveaway. Ha? Wala mabuhat mo giveaway. Mugibay ka. Oo. Ano man yan man? Gwapo po sa diyan gusto. Ano kaya dili ginapakita sa mga ads ang gamitan sa napkin? Magkita lang konyor. Makita Kuan. ang Kuan. kasi ang kuan, unfair kayo diyan mga ilok kay ginapakita ang ilok niya kana dili ginapakita. Basta kayo lang kuan, uy. Magkita. Makita ang Dili maayo. dili maayo. Baka nga ipakita nimo imuha sa amuha dili. Dili ko. Pila kaya ang income sa mga SD girls per night? Abot. 3,000. Estimate lang. 3,000. 3,000? Kay sa gara man gud mo mga kita bito kay maingon man gud sila nga. Uy kanang Ayun sa- 3,000 lang kanang sa toy. Sweeto lagi ka. Lagi kay dagan may kaila diri Ah. nga na bitong mga inistoryahan so So isa pod kanila. Kung gibinuangan kaniya, willing pa ba ka matag second chance dili na? Willing niya pong kumaghatag. Kay marupok ka. Hindi naman sa marupok, mahal ko lang siya tapos Mahal ka, tanga ka din. Gibinuangan na gani ka, di ba? Oh. dili man. Oh, sa mga tagani mo chance dili na. Hatagan ako pero friends na lang. Friends with benefits. Moral. Friends with benefits.
Murag. Pabor ba ka sa same-sex marriage sa Pilipinas? Oo. Anong pabor man ka? Kay kung ang lalaki may gugma sa lalaki kung alam ang pugngan nimo ga mo ba ang kwan siyang art biya dapat kwan jud mabigyan jud nimo. Ikaw ba na dili? Dili noon. Kay once kay main love ta atong art biya gabot alam ang pugngan nato. Okay, unsay masulti nimo sa tanang mga college gapangahon og senior high? Kuan, mayo na. Ayun na, nakaon na ba ka sa dala pa? Wala pa. Gusto ka pakaon? Dili. Gusto ka ako makaon sa imo? Gusto gini ka no? Manlaki pa ba kakaroon 2020 di na? Dili na. Ano man? Sawi? Dili. Kapuyab-uyab sakit sa Puyab-uyab ba? Sakitan di ka? Gaba. Unsay ma-advise nimo sa mga gikapoy silang relasyon? Kanang laban lang gid guys kay kabalo man gid ta nga kanang najud uban nga kanang ga-give up na lang damo mo give up kay na naman daylain. Kinatol di ay. Kay igat man day. Biktima ka no? Oy. Gaba. Ila pud kag college unsay gusto nimo gwapa nga bugo or batig na nga bright? Kwan, mas piliyon na ako, kwan, Sa dugay. na bright. Pangit nga bright. Nganong pangit nga bright man? May bugo ka. Unsay angay buhaton ko maglinog? Wala, Dakar and hold. Nakapen sa pa jud. Dagal. Dagan? Maglinog na gani mo dagan ka? Yeah. Mo dagan maka galinog man. Dagan ka sa kanang mga area nga walay mga kuan. Unsa ka tinuod nga pag maglinog daw pasigaw daw ang saga? I don't know. Wala ba ka try? Wala po ka try. Try na to. I-try. I-try. Unsay sana all nimo this year? Sana all may forever. Wala imo? Wala na imo? Wala. Gaba. Unsay mas lami mo dala ang babae or lalaki? Ay, para sa akong part, ang babae, Jud. So lami ka mo dala Ala! sa relasyon. Sa relasyon. Wala pa man ka relasyon. Wala ka relasyon mo yangay nimo. Unsay gusto nimo nga uyab adik sa imo or adik sa lain? Adik sa kuha. Adik sa imo ha. Adik man sa kagnaong. Ikaw agi ka poy mangita ba kag lain or ipayat Japan nimo? Siguro, mangita sa dili, ambot. Naman dito klaro ambot mangita o dili sa pa. Depende man gud sa sitwasyon kay naman gud usay nga kanang gikapoy na mong duha wala na mo'y time bitaw o mo nang kanang dili na magkasadabtan na mo na So, dili na lang nimo i-fight. dili na lang ipugos ang kaugalingon kay Mabudugo, no? masakitan na Japon. Sakitan na Japon. Sakitan na deka. Kami Gaba. na. Actually birthday na ako today. Sila bot. Ako'y pangutana sa imo ha. Nganong gapang SD ang mga babae? Lang kwarta or suba. Walay kwarta. Ikaw ba gapang SD ba ka dili? Dili ay pobre man mi pero di mi guys ti. Di ko guys ti. Di ka guys di. Yap. Pobre mi. Pero di ko Pobre ka. guys ti. Klaro man sa naong. Kaya nga ibaton sa mga fling-fling sa imo ha. Kwan, pasahon. Pasahon. Kanang what if ako mag-fling-fling sa imo ha. Bastidon ti ka. Susi kay ka. Di ba sad ka gwapo? Okay, kinsay mas cheater, babae o lalaki? Lalaki. Nga na kayon maka nga lalaki ang cheater. Nakatry na ko ana. Kapila. Kay isa pa. Gusto ka makaduaan? Unsay masulti nimo sa mga uyab wagi kapoy daw pero nangita daw lain. Mga wagan. Ikaw nangita na ba kaso ka dula pa? Ha? Nangita na ba kaso ka dula pa? Nangita og Nangita ug lain. wala. Wala, so loyal ka. Oo. Ay wala sa siguro ka pangita pud nimo. Basin. Kasi klaro man sa tanong.